Throughout church history, God has repeatedly visited His people with seasons of revival. Kung ang usa ka nasod o kung ang iyang katawhan mubati gani o kaluya. Ha? Mubati og daw layo sila sa Ginoo. Bisitahon sila sa Ginoo. Ha? Balik-balikon sila sa pagbisita sa Ginoo para sila madasig pag-usap. Revival is not something we manufacture through programs, music, or human effort. Kana bitang hunahuna nato, dihata na nga simbahan kay dasig kaayo, do nagi revival. Dasig kaayo ang ilang worship team, dasig kaayo ang ilahang program, grabe o program makadasig yun. Dili na mao. Lami ang ilang music, lami ang ilang tugtog dito Nindot mo wali ang ilang pastor dito Mao ni ang nakita sa uban nga mao ni ang revival. Pero sultihan ko kamo mga kaigsuonan, revival is a sovereign work of God. Whereby He awakens His people to His presence, holiness, and purpose. Unsa ang revival? Trabaho ni siya sa Ginoo nga diin pukaon kaniya diha sa iyang presensya, diha sa iyang pagkabalaan, o diha sa purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. I remember sa una sa bukid sa young people pa ko. Kanang kinaiya na paglami ang music, there is revival. Muhilak pagani ang uban. Pero sa tanto ngadto na sabtan nako, dili na siya mao ang revival. Ang revival is something diya sa imuha na magpukaw kanimo o ang Ginoo ray makahimo ni ana. O kini nga revival mao ang maghimo kanimo nga holy, balaan o mahibaluan nimo ang purpose. Usaon man ang maghilak ka diya, muligid ka, mutiapaw ka kay lami, kay ang worship, niya maingon ka sa Ginoo, wow, na-revive ko. Pero pag humanog simba, pag uli nimo sa imong balay, balikas nito, himog di maayo dito. Mao na revival? Di na siya revival ang tawag, ana. Gitawag na siya og kining ginatawag na emotional worship. And remember, ang imong emotion, di mo bakak na siya. Because the Bible says, nag-ingon gyud diha sa may Jeremiah 17:9 or 9:17 na ang kasing-kasing sa tao walay sama kadautan o kalimbungan niini. Base kadtong imong paghilak dala to sa limbong sa imong kasing-kasing because ang revival maghatag og kausaban sa imong kinabuhi. O ang revival, mudala kanimo diha sa pagkinabuhi nga balaan, makapahimuot sa ato ang Ginoo. That is revival. Ha? Daghan na mga kasimbahanan karon puno sa mga activity, but little spiritual power. Spiritually dry. Pasabot ana. We have mga nindot na mga wali. Kung ang uban bito mangita og adto ta dito kay pastor kay maayo to mo wali. But the problem is dili man gud ang wali ni pastor o dili man gud ang music gud sa worship team. Naa man gud sa sulod nimo ang problema. Nasa sulod nato ang problema. Nasa sulod nato. No? Manang uban nga gamito nila mo manang ubang simbahan puno og mga activity. Daghan dunay mga nindot na mga sermons, mga lawiton, and puno sa mga schedules. Yet many believers have lost their passion for God. Kanabi itong musimba na lang ka for the sake of music, for the sake of songs, for the sake sa maayong awali ni pastor. Pero actually, layo ka kayo sa Ginoo. Sama ni sa akong ginaingon, bito balik-balik. Dili tanan backslider. Bud ba kung nahinomdom mo? Dili tanan backslider kay katong wala nagasimba. Dili tanan layo sa Ginoo kay katong wala nagasimba, nasa balay, gapanglaba, gatrabaho. Dili tanan mao na ang backslider. Na ay mga backslider layo sa Ginoo nga actually naa sa sulod sa simbahan. Ano man. Naa ka sa sulod sa simbahan but actually layo ka sa Ginoo kay walay power, walay connection sa Ginoo. Ano man.
Sama ng electric fan. Na siya sulod sa simbahan. Kung wala na nakakonect sa power, diya sa poste, di na mo andar. Ang Kristohanon, kung wala kay connection sa Ginoo, mura kag palamuti sa simbahan. Actually, layo jud ka sa Ginoo kay wala man ka naga-function. Na? Daghan ng mga Kristohanon, wala na sila'y passion para sa Ginoo. Ang gusto na lang nila, activity. Mga programs sa simbahan. Pero layo dahil sila sa Ginoo. Ha? Like the church at Ephesus and Revelation, naghimo sila og daghan ng mga maayong mga butang while living their first love. Mga bitaw, ingon ang puro sa Ginoo. Ang naghimo mo sa mga daghan ng mga butang, pero ang ikasaway ko kaninyo, gibiyaan na ninyo ang una ninyong hinigugma. You're living your first love. Kinsa man imong first love? Adili itong imong uyab kani adtoy nga. Ha? Ang Ginoo. Sa dihang gitugyan nimo ang kinabuhi nimo diha sa Ginoo. Siya ang imong first love. Ug mao ni ang nahitabo sa iglesia sa Ephesus na gihigugma nila ang Ginoo apan ngadto ang ila na lang gipasulabi sa paghimog maayo ng mga butang, pero distansya na sila sa Ginoo. Layo na sila sa Ginoo. Gibiyaan na nila ang ilang unang gihigugma, which is ang Ginoo. Before revival can come, we must recognize our desperate need for it. Aron makasinati ka og revival, kinahanglan ilhon nimo ang imuhang grabe nga panginahanglan niini. Adunay usa ka tawo nga nag-iya siya sa relo sa iyahang lulo. Apan kini nga relo mihunong na sa pag-anda. Pero ang mao nga relo nindot gyapon kayo tan-awon. Impressive ang mao nga relo, but is no longer fulfilled its purpose. Unsa ang purpose sa mao nga relo? Mutuyok mo kanimo og oras. Likewise, many Christians maintain a good appearance while their spiritual lives have stopped moving forward. Gina-maintain sa mga Kristohanon ang ilahang kinang ginatawag na good appearance. But ang ilahang spiritual life nila mihunong na sa pag-abanti. Wala na'y desire, wala na'y tinguha, nihunong na tanan, kontento na sila sa inana nila nga kahimtang, which is dili na mao ang gusto sa Ginoo. Gusto sa Ginoo, may revival ka din ha. Now, ang atong mensahe di ay, wala ta magkalimutay, nintak na sa kabuntagon, the need for revival. First, revival begins when we recognize our spiritual condition. As long as dili nimo ilhon ang kunon diya sa imong kaugalingon nga nagkinahanglan ka og revival, walay revival nga mahitabo. Kung man ka nagkinahanglan, usaon nimo paghatag sa tubig sa usa ka tawo nga man sa magkinahanglan og tubig. Ha? Kinahanglan nimong ilhon, ha? Kinahanglan nimong angkonon nga nagkinahanglan kag revival diya sa imong kinabuhi. The first step toward revival is spiritual honesty. Buot pasabot, kung luya ka, dapat moingon ka sa Ginoo, Lord, luya ko. Kinahanglan ko og tabang nimo para madasig ko. Dili kay bisag luya ka, moingon gyapon ka nga, dasig man ko. Namakak ka na. Bisag nagkinahanglan ka og tabang, apan gi pataas gyapon nimo ang imong kaugalingon na wala ka nagkinahanglan og tabang. Pamalandong the prodigal son experienced restoration only after he came to himself. Nakasinati og restoration ang the prodigal son, ang anak nga nawala sa panahon nga may santop siyang hunahuna nga siya kinahanglan nga nakahigmata siya pasabot, nakahigmata siya na kinahanglan niyang muuli sa iyang amahan, mangayog pasaylo sa iyang amahan. Diha pa niya nasinati ang restoration sa iyang kinabuhi. Ikaw, masinati lang nimong restoration sa imuhang spiritualong bahin when you came to yourself.
maka hinuklog ka sa imong kaugalingon nga kinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo, kinahanglan nimo ang revival kay layo ka na sa Ginoo. Dagan ang mga Kristohanon karong mga panahona have become comfortable with prayerless. Komportable ka na lang, dili mag-ampo sa Ginoo. That's the reality. Daghang Kristohanon karon okay lang di mag-ampo. May problema. That is the sign of spiritual dry. And you need revival. Kung nalang, imuhang una-una. Dagan ng mga Kristohanon karon satisfied with shallow Bible reading. Pagbasa sa Bible nga walay pagsabot. Mabaw nga pagbasa sa Bible. Ang pinaka-worst, wala gyud gabasa sa Bible. Indifferent toward the lost. Wala na kay tinguha pa nga mangita niadtong mga nangawala, niadtong wala pa makaila kang Ginoong Kristo silang kinabuhi. These people, these kinds of believers, distracted by worldly pursuits. Ano man? Nahuli pa ng imuhang kinabuhi sa kalibutanong mga tinguha o pangandoy. Okay na sa imuha kay nabisi ka sa kinabuhi, nabisi sa trabaho, nabisi sa mga buluhaton, wala na ko'y panahon, ana. Distract ka. And God cannot revive a person who does not believe he needs revival. Dili, gayud i-revive sa Ginoo ang usa ka tawo nga wala nagkinahanglan og revival. Kinahanglan nimong ang kunon sa imong kaugalingon na you need revival. Revelation 3:17 ngadto na sa 19 tanawa ang church sa Laodicea. Nag-ingon ka dato ako og maayong pagkabutang ug walay nakulang kanako. Apan wala ka masayod. Lampas ko? Wala? Apan wala ka masayod nga alaot og makaluluoy ka kaayo. Kabus ka, hubo og buta. Busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako og bulawan nga gilunsay pinaagi sa kalayo aron ka madato og puti nga biste aron ikaw magsulob niini og matabunan ang imong makauulaw nga pagkahubo. Pagpalit usab og tambal nga ipahid sa imong mga mata aron makakita ka ang tanan nga akong gihigugma akong badlongon og disiplinahon. Busa madasigon kamo og paghinulsol. Tanawa ang church sa Laodicea. Ha? The church at Laodicea believed they were rich. Dato sila. Daghan sila mga kabtangan. But actually, they are poor. Jesus declared that they were spiritually poor. Nagsalik sila sa kadato sila. Kaya bitang maingon ka, diri may kay dato ang simbahan. Daghang kwarta ang simbahan. Dato ang mga katawhan sa Ginoo. Pero ang pangutana, dato ba spiritually? Ang pangutana, dato ba ka spiritually? Mao ni ang ingon ni John. Mga dato sila, they will reach. O daghan sila mga maayong mga kabtangan. But Jesus said, and He declared that they were spiritually poor. Mga kabos sila, diya sila espirituhanon nga bahin. Manang ayaw pagsaling nga, daghang ka kwarta, dato po ka spiritually. Dili na mao. Katong byuda nga naghatag og singkusing, usa ka dako, usa ka gamay nga kwarta. Unya, may mga dato nga naghatag og kwarta, kisay giblas. Katong kapos, nanuman, naghatag siya nga malipayon. Motoy dato sa espirituhanon. Because kay, bisan mauna lang yung kwarta, iya bag yung gihatag nga malipayon. Samantalang katong mga dato, supra sa ilang kadato. No? Mauna nga, ingon si Jesus Christ, kini na mga tao sa Laodicea, they are actually rich. And their goods are increased so much. But the Lord Jesus Christ declared to these people that they were spiritually poor. Mga kabos sila sa espirituhanon na bahin. Manaigsoon, pangutan ang imong kaugalingon. Is my relationship with God growing? Nalipay ko kay kamo diri so compare sa katong pag-abot na ako diri bag-o pa lang ko diri dato na mo. Karon. Ito. Dato na ni sila.
Compare gid sa una pag-abot ako diri Pero maayo gyud pud unta kung madato mo spiritually para masabay. Madato mo financially, madato pagid mo spiritually. Kay kung madato lang mo financially, pobre sa espirituhanon nga bahin, you were dead. Spiritually dry, spiritually dead ang tawag ana sa Bible. No? That's why pangutan-ay mong kaugalingon, is my relationship with God growing? Am I closer to Christ today than I was a year ago? Katong panahon, yagin tuig, o katong pasugod yun mo dali kumpara karon o maulang bagyapon. Nabay kausaban? Do I genuinely desire God's presence? Kasing-kasing baka nga matinud-anon nga nangita sa presensya sa Ginoo, nagtinguha sa presensya sa Ginoo dias man kinabuhi. Ikaduha, revival requires humility. Para makaangkon kag revival, makasinati ka sa imong kaugalingon og revival, kinahanglan nimong magpaubos. 2 Chronicles 7:14 unsay gingon? Og kon ang akong katawhan na akong tinawag budangop kanako sa akong pagpaubos o sa dakong pagpaubos ug bubiya sa ilang sala, patalanghugan ko gayud sila og pasayloon sa ilang mga sala og ibalik ko ang gadagaya sa ilang nasod. Nalami siya nga verse kung sa country nato siya gamiton. Kasi ingon niya diri kung ang akong katawhan na akong tinawag, which is kita ni mga group of believers, ingon niya, mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala. Unsay buhaton? Patalinghugan ko gayon sila og pasayloon sa ilang mga sala. Dunay kondisyon. Kinahanglan nimo nga magpaubos imong kaugalingon og mubiya ka sa imong sala aron ka patalinghugan sa Ginoo, pamation sa Ginoo. Og kini siya naga pasabot sa pagpaubos sa imong kaugalingon. Dili man ka matabangan kung garbuso ka. For example, na kinahanglan gud ka og tabang kay dinhi mo madaog ang usa ka sako, kinahanglan nimo og ba? Kanang mo alsa kay para mapatong sa imong abaga. Pero kay hambugiro man ka. Kaya ra kayo. Maingon ang tao nga gusto mo tabang sa sigurado ka brad, makaya ra nimo. Okay ra kaya ra ako ni bala ni. Karon milakaw ang tao, pag alsa nimo, di man day makaya, bugat day kayo. Garbuso. Kay nagtuo ka nga kusgan jud kay ka. Ang pagpataas sa kaugalingon ug ang dili pag-surrender diha sa Ginoo ug pag-surrender sa sala diha sa Ginoo nagpakita sa imong pagkagarbuso. God's prescription for revival begins with humility. Mao na ang prescription sa Ginoo. Kung gusto kag revival, kinahanglan nimong magpaubos imong kaugalingon because pride keeps us from admitting our failures. Kaya nga itong una-huna, wala mo ko sala na himo. Maayo mo akong tao. Di kita mo admit na kita adunay kapakyasan. Yan nahimo. And that is pride. Garbo. Pride causes us to compare ourselves with others rather than examining ourselves before God. Kini siya parihan ni atong tao nga nag-ampo katong Pariseo nga nag-ampo dito sa templo, nagikumpara niya iyang kaugalingon ngadto sa tax collector nga nag-ampo. Ingon niya, Ginoo, ako sa kamaayong tao. Naghatag ko sa akong ikapulo, nagtabang ko sa akong mga kabos. Dili ko parehaan ng tao nga usa ka makasasala. Kanang tax collector nga usa ka makasasala. Pero ningon si Jesus, sa ilahang duha, kinsa iyang gihimutan? Kadong tao nga makasasala. Kay nga naman, gipaubos niya ang kaugalingon. Giunsa niya pagpaubos? Nagpamukpok siya sa dugan ug dili gani makahangad sa langit ug bingon siya, Ginoo, ako usa ka makasasala. Kaluy ako. Mo na example sa pagpaubos sa imong garbo. Ayaw ikumpara sa uban nga wala mo ko'y nahimong sala, di ko parehaan ng tarpulano nga grabe ginakadautan. Kung dautan siya, iyahapod to, pasagdi siya. Ang imong kaugalingon, ang ipasusi sa Ginoo, kay ikaw man og ang Ginoo, imo man ang relasyon sa Ginoo og ikaw. Ha? Humility, timan ang pagpaubos sa kaugalingon nagaila sa atong kaluyahon. Humility acknowledges our weakness, ang atong kaluya, our dependence on God.
ginaila nato nga wala tay mahimo o gawas lamang sa pagsalig sa Ginoo. Our need of grace nga nagkinahanglan kita og kaluoy sa Ginoo. Tanawa ang kanang tubig sa ulan. Ang tubig sa ulan, panahon nga muulan, di gina musaka dito sa bukid. Kita mo ulan nga inig bundak sa ulan, musaka ang tubig padug bakilit. Always gina siya munaog ngadto sa patag sa pinakaubos nga bahin. Mao na ang hulagway sa ulan. Mao na ang mahitabo panahon nga muulan. Likewise, sama usab ni ana nga ang panalangin sa Ginoo kasagaran mo dagayday kini ni adtong mga mapainubsanon nga kasing-kasing. Gusto ka o panalangin nga ang Ginoo may nagtakda? Ha? Pagpaubos, ipaubos ang imong kasing-kasing nga nagkinahanglan kag tabang sa Ginoo. Because God opposes the proud but gives grace to the humble. Suko ang Ginoo sa mga garbuso, apan kaluy-an niya ang mga mapaubsanon. Liman-an ginato na siya. Katapusan, revival produces joy and spiritual renewal. Unsa ang revival? Ang revival daw, mag-produce kini og kalipay, og espirituhanong kining renewal, pagbag-o. Kumbaga kung sa license pa, driver's license, pag may renewal, bag-o na pod imong lisensya. So kung ikaw mahimong dasig, muhatag kini og kalipay. Joy ang igamit riya. Meaning, langit nun na kalipay. And then, revival, spiritual renewal. Now, kumusta igsuon? Nakasilati ba mo kalipay sa pag-alagad sa Ginoo? O burden sa inyo ang simba? Ha? Domingo na po, simba na po. Ano mo na? Kwarta na po. Ha? Kana ba? Murag babag bitaw? Pasabot, ana. Pagreklamo na gani ka sa pag-alagad nimo sa Ginoo, usana ka sinyalis nga wala ka na'y kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Pag burden na gani sa imong pagpangalagad sa Ginoo, pasabot ana wala ka nang malipayon. Kung sa kaminyoon pa, kung wala ka na nagkalipay sa imong kaminyoon, dunay problema sa inyong kaminyoon. Kung sa US ka nagpuyo, bulag. Kaya wa naman, basta di naka-happy, bulag na. Ha? Pero sa Pilipinas, pag di na happy, may problema. Spiritually, kung dili ka lipay, wala ka na nagmalipayon sa pag-alagad sa Ginoo, o giisip na lang nimo nga ang pagpangalagad sa imo babag. Babag sa trabaho, babag sa akong buluhaton sa balay, imbis manglaba ko, musimba ko, kay kung di ko musimba. Ang gamiton ba si pastor pa gyud? Siya, masuko si pastor. Pwede man gud nga masuko ang Ginoo god. Ha? Mangita si pastor. Pwede man gud nga ang Ginoo may mangita. Ha? No? Pag wala ka na'y kalipay og tan-aw, kung tan-aw nimo babag sa imuhang kinabuhi ang pag-alagad sa Ginoo, babag sa buluhaton, babag sa trabahoon. Imbis mag-overtime, di na mag-over kay kinahanglan mo simba kay masukos pastor. Na. Igsuon, pasabot ana, dili ka na happy sa imong pag-alagad sa Ginoo. Masa itong advertise na para happy ka? Makdo ba to? No? Pag di na ka happy, pagbabag na gani sa tanaw nimo, di na yung ka happy. And tungod di ana, wala na spiritual renewal. Murag na nakuan na expired na ang imuhang kadasig, no? One of the signs, or the first signs of genuine revival is renewed joy. Yamanaan ginato na. Isa sa mga sinyales na aduna kay tinud-anay nga kalipay. Usaman, David prayed, ingon si David sa iyang pag-ampo, restore unto me the joy of my salvation. Ha? That's the first thing na imong buhaton. The moment na makasinati ka, murag spiritually dry or layo ka sa Ginoo, ang imong buhaton, Lord, restore unto me the joy of my salvation. Lipahi ako pag-usab diya sa pag-alagad kanimo. Kailain po nang gasimba ka pero wa kay kalipay. No? Ga-worship ka pero wa kay kalipay. Gapaminaw ka wali puro mali imong nakita. Pastor, wali puro pangigo.
No? Pastor Mawali, laay. Boring, Pastor Mawali. Napay music nila, yabag pag manganta. Puro makita ni mong sayop na gani, paano gyud? Ha? Kinahanglan na gyud nimo og restoration sa imong kaluwasan, kalipay sa kaluwasan nga imong nasinati. No? Just like David, nakasala siya sa Ginoo. Gibati niya nga layo siya sa Ginoo. Wala siya kalipay. Sa ingon niya, Lord, restore unto me the joy of my salvation. Revived believers enjoy worship. Unsa daw? Ang nabuhi nga Kristohanon, gina-enjoy niya ang pagsimba. Malipayon siyang gasimba. And look forward to prayer. Ga-pray siya. Gusto siyang mag-ampo and hunger for spiritual o scripture, hunger for scripture. Gutom siya sa pulong sa Ginoo. And he or she has a desire, he or she desire fellowship with God's people. Gusto siyang musimba. Ang usa ka tawo nga madasigon diya sa Ginoo, dili siya mahimutang, di siya kasimba, di siya mahimutang mukuyog sa mga Kristohanon. Ganahan siyang muapil sa simba kay makitaan niya ang mga Kristohanon. Ganahan siyang musimba kay makitaan na pod niya ang mga kaigsuonan, mga igsuon diya sa Ginoo. Mo nay dasig. Pero katong mga wa nay kalipay sa pangalagad, di na mo simba kay kitaan na pod ako dito ang chismuso. Kitaan na po ako dito, atong mga kalaban ako. Di na ako musimba. Di, kitaan na po ako itong taong, di ko ganahan. Sa naong palangdaan, di na ko ganahan. Na? Mga nga, basin, dito sila ang problema. Ang problema nasa inyo. Wala kay kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Na? Kaya ang tao nga may kalipay sa pag-alagad sa Ginoo, kalipay niya ang mag-worship sa Ginoo. Sa pagyod, tinguhan niyang mag-amay ng puon diya sa Ginoo. Gutom siya sa pulong sa Ginoo. Ug aduna siya tinguha na makipag-fellowship sa mga katawhan sa Ginoo. Their relationship with Christ becomes fresh and vibrant again. But pasabot, madasigon pag-usab. After a month of drought, human sa pila ka bulan nga hulaw, ang pinakaunang ulan mag-usab sa landscape o sa dagway sa mga tanom sa palibot. Unsa may tabo? Ang brown grass nga naigo sa hulaw mahimong green. Ang sapa nga nauga tungod sa hulaw muagas pagbalik ang tubig. I remember sa una sa Davao Oriental, sa bata pa ko, nag-edad pa ko, og mga 8 the time, or 7, 9, mga anak. Pagkusog kaayong init, malipay me. Ano man. Ang tubig sa amo nga dako kaayo, mahubas. Di kaabot dito sa dagat. Nagdagayday gikan sa bukid, pag naog sa ubos, diretso gyud dito sa dagat, dako siya nga tubig. Lapad kayo. Siguro sa mga 6 lanes na kalsada, inakadako nga tubig. Sa mua. Naidagang sulod, kasili, uwang, basta kay mga isda nga mga kamiray na kaila. Dilapingan, sa bato. Katong isda nga mutago sa balas. Kasili. Mauna siya ang sulod atong isda. Pero pag muhulaw gani, just like atong 1997 nga hulaw, nakubas ang tubig. O niya kay, katong mga dagko og linaw, inighubas sa tubig, mabilin ang linaw. O niya kay malipay may kay ang mga isda dito magtapok sa linaw. O di, pero tindaghan nagkuha na mo. Tag-isa ka planggana. No? Klase-klase na mga pagkakailang wala may bugas. Okay. Mora man tamong kuan kay wala may bugas lagi. No? Mao na pod malipay na pod balag isuwa sa saging o karlang o balanghoy. Pero inig ulan, mubalik ang tubig. Mukusog na pod og balik. Ingon ani gyud ang mahitabo. Unsa mahitabo? Pag muulan og balik, ang tubig muagas. Og makabaton og kinabuhi ang tubig, ang mga sagbot, ang mga kahoy, makabaton og kinabuhi. Inana pod ang revival. Revival brings spiritual life to dry hearts. Ang revival, maghatag og kinabuhi ni adtong mga kasing-kasing nga nauga, nga wala na mangandoy sa Ginoo.